Sila pa yung litsong bidaoban. Ay! Uy! Yes, litson. Daot magkada bay. Oh, sana bay? Kan bay? Tabang bay, pakanon ti kani bay. Tabang. Sa man ang gilit so ning bay nga. Kainitam ka bay. Pasok saging sa. Tabang sublod bay, tabang sublod. Kaon ko nimo ana. Pakanon ti kaw? Sa tabang ag sublod. Kayo. Sugnuran ako ni. Tinala karon pa. Sige. Basta ikaw gaynon sugnuran ako. Ngani. Pakanon ra ti kaw nya maluto na kani. Litson. Kanon ko nimo. Ayo. Kuaon ning dako bay. Kuaon ning dako. Anak. Anak. Ay balik ka kay mumupo man. Amobo. Dili ko anak bay dong. Anak po ni bay. Anak. Anak bay. Mo, kataan sublod ra bay. Sugnur nga. Sugnuran kay nako para dali maluto sige butang. Anak. Sa pagkalutoan. Ay. Moy. Di ba ikaw ana ka na naman. Ikaw na. Di maluto na kung litson na ni ron bay. Sige, sugnuran na ako bay. Sugnuran. Sugnura ray. Basta air na taga pakanon ra ti kaw pakanon ra ti kaw. Sige, sugnura ra. Basta. Ay raglab ti na dia. Kaon ko bay lami kay bay. Bantay ko nimo pagkaon bay. Pakanon giti ka bay. Kaon ko bay. Basta bay bay ta. Suwa makayo bay. Bah. Sugnura bay. Kanon ra ti kayo. Ay raglab ti na dia bay. Ba ni ugwan? Sige magkaugnaw bay ana bay. Kana. Tapos sugnura ra. Sa pagkaluto ang imong sig hilabot ng kana ko dia. Sugnuran to bay, sugnuran. Ka. Bay, ari bay. Gita ba edit bay. Sugnur. Sugnur man dagay. Kali bay, sugnur puno bay. As Sugnod. Yung ka sugnod. binuang man sa sugnuran. Pero nga, Siya na tarong. kaluto ani nitso na ron. Gadali ka bay. Gani. Gadali ka. Dali ng luto bay. Sugnuran na. Di kaya tagaan niya pantanya, di kaya pakanon. Basta pakanon ko nimo. Gani, pakanon. Pero nga ragaan. Sugnod. Alam mo. Okay. Mari man kag binuang. Huwag man ko magbinuang bay. Tabang mo ko nimo bay kay mukha man pugkuan na imong litson nga. Unsay ngalan na bay? Litson na pusong saging. Susaging. Mukha man pugko bay. Pakanon giti ka ni bay? Pakan ako bay ha. Ano bay? Taro kag sugnod bay kay. Pakanon bitaw ti ka ni. Sama na imong linitson bay nga lingasaw naman na bay. Nagakaon na ka nga ni bay wa pa. Ako pagkaon bay. Wala kaon sa kaon ni unya bay. Tabang kag sugnod. Pero wa ka ni tabang giti ka pakanon. Mugani bay tabang ko bay kay pakanon mo kuno mo bay ka. Tabang ko bay. Looy ko nimo bay. Litson pusong saging. Katilaw ka ani panila pagkaon nya ni bay. Suka bay. Bay litson blanbangan. Pero dali. Giti kaya pakanon nya ano nya. Di ka dali mandagay ka. Wa dili ro magali. Taro nga ra sugnod. Dili ka magdali. Awa ka magdali. Wa man ka magdali. Ay, goy! Gadali. Dali. Sama na ingon wala magdali. Hindi atong siguro na balik. Sa alam magunagong di may klaro mo istorya? May klaro unta ba? Ni mong Dira ka magdali. Dali mo man binuangan ko naman ko ag sugnod. Pagkaluto ani tong litsong puso. Yes. Signuran ako maayo bay. Hapit sa ginaluto sa sugnod pa. Ala napagod naman na bay. Pagore na pagod ani no. Kuan ako kalayo bay, napagod bay. Napagod. Napagod kuan ako kalayo. Kung kuan kay napagod imong linuto nga Sa litson. pagkanaluto, balik. Napagod naman na. Pagod balik. Ganahan day kag balangbang diay. Pagkanaluto. Ganahan kag balangbang. Ikaw ni kalayo no ni. Siguro na Naluto ang litson na ron. sunuran. Ganahan kag balangbang diay ha. Balangbang. Na balangbang na may maayo. Dali nga maluto. Sila pa yung litsong bidaoban. Uy! Na luto na. Luto na imong litson mo na dali mo nagwa. Na tuyo. Bayo na litson. Litson mo Pasarang ko ni tuyok. Pag na muna ingon maka. yes, Dali, luto na yun. Ako lang pagkalayo na. Kumalang ka na to. Kana kay inigbaga na mo. Init man na kayo ng bato. Ay! Ayun, dali. Luto na yun. Kaya di. Pa maluto.
Magbuot ko noon hindi ko kanon. Ay, wa Oh, pa luto luto. na kang lechong saging. Ang luto. Ay, ako nagbuot kay ako nagsugnod. Na. Ya na. Na. Buot ko kay ako nagsugnod. Yes, luto na gyud. Ayaw ko sig paila-ila. Paila-ila, makay sig paila-ila. Ay, wala. Ay, sig paila-ila lagi. Ay, wala. Ako nagsugnod.